Mga idol, nanapunta diri sa atong kanunay nga trabaho sa matag adlaw-adlaw. Nanapunta diri sa cutting table ang pagpanabas. Kini di akong itabas mga idol. Kuha siya. Sanina ni sa doktor katong tag-as nga sanina bitaw puti. Lagpas sa tuhod ang gitas-on. Mani akong i-cutting karon. Ako nang gamitan og pattern kay taas man nya mas okay siya gamitan pattern kay dali ra ang imong pagkuan, igo ra ka mang duplicate sa fabric. Kauman mag duplicate na cutting na ka, dali ra kayo kaysa di mo gamitan og pattern, matagbaw pa kag sukod-sukod madugay ka man. Pero ang pagbuhat og pattern sukdon man po na gihapon nimo maayo, mahugol siya og madoble ang imong kalangan kaysa pagbuhat og pattern pagaman tapas sa pagkas panapton ana murag madoble siya. Pero mas binta siya tabason nimo nga nay pattern daan ang imong hinimo kaysa walay pattern nga i-direct nimo sa fabric pagtabas. Una nga basta yung nani nga mga long dress, mga dagko na mogamit yung kog pattern pagtabas kay murag sayon raman para nako nga dunay pattern nga magtabas yung nani nga klase nga mga tabasonon. Unta mga idol, dili mo mapulan sa pagtan-aw sa kong video nga kini akong video kanunay rang naa sa cutting table kay maura mo gud pud akong trabaho kada adlaw.